positions, no? Ug atong timan-an kung unsa imong position nga imong nabatunan, dili na maka-define sa imong pagkatawo mga kaigsuonan. Amen? But atong timan-an nga dili pud ka na mga butanga ang makahatag kanimo og kinabuhi. Dili pud nang makahimo pud nimo nga makahatag og security sa imong kinabuhi. But kung naa kay Jesus sa imong kinabuhi, labaw yun na sa tanang mga bahandi nga imo ang madawat mga kaigsuonan. Tungod kay si Jesus is our life, si Jesus is our security, si Jesus is our hope, and He is our life and our hope mga kaigsuonan. Diha kaniya, siya ang ato ang bahandi mga kaigsuonan. He is our creator, He is our God, and He is our Savior mga kaigsuonan. So, and then ang gusto lang sa Ginoo no nga yang ipaabot dinhi kanato nga dili lang kana mga butanga ang ato ang batunan sa atong kinabuhi, no? Kundili, no? Makabalugyot ta kung unsay purpose nimo nganong naa ka dinhi sa kalibutan. Unsay purpose nganong gipakatawo ka mga kaigsuonan. So dili lamang jud ta no ang usa ka dato no ang iya lang yung nahimo no. Ang iyang nahimo nga sayop is naka-focus lamang jud siya sa pagtigom og mga bahandi dinhi sa kalibutan, which is kana mga butanga kutkuton lamang na sa mga anay, no? Mawala na, kutkuton, dili na mo long last, no? Dili yun na siya may makahatag ka natog security sa atong pagkinabuhi. Dili yun na makahatag og satisfaction, kalipay. Kung naman gani kalipay, dili yun siya as in kining, dili yun makalahutay, no? Temporal lang ang kalipay. But kung diha sa Ginoo, no? Truly, deep ang kalipay, lalom ang kalipay nga ihatag sa Ginoo dinhi kanato. Ang kalipay nga mulong last, no? Muhatod kanato into eternity, mga kaigsuonan. O salamat kaayo mga kaigsuonan no sa pulong sa Ginoo nga nag-remind jud dinhi kanato karong adlaw nga iya yung gipaabot dinhi kanato nga unsa yun ang pinaka-importante sa tanan sa atong pagkinabuhi. O karong kabuntaga no sa pinaagi sa mensahe nga gipadayag sa Ginoo dinhi kanato, i-reflect nato sa tong kinabuhi nga atong evaluate kung unsay gi-prioritize nimo karon sa imong kinabuhi. So, naga-focus ba kita sa mga material possession? Sama ani no nga naggukod lamang jud kita sa mga material possession no sa paggukod ni ining tanan or nag-focus ka sa spiritual nga aspect, spiritual growth sa imong kinabuhi nga kining mga butanga maoy mo hatod kanato sa kinabuhing walay katapusan. So atong i-consider ni mga kaigsuonan no sa atong pagkinabuhi dinis kalibutan, temporary lamang jud ni ang atong kinabuhi, lumalabay lamang jud ta mga kaigsuonan sama sa usa ka dato nga wa jud siya kay balo kung asa lamang jud siya kutob. So kita pod no as a reflection, ato lang yung siguroon ang atong kinabuhi nga mintras naapata dinis kalibutan, napatay time no gihatag sa Ginoo dinhi kanato, naapay chance no nga makahimo ta. Oo, ato yung dawaton si Jesus Christ sa atong kinabuhi no, makabaton jud ta og relationship diha ni Jesus Christ tungod si Jesus Christ is enough for us na yun mga kaigsuonan. Siya yun ang tinuod nga bahandi sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. O kini lang mga kaigsuonan, magpadayon lamang jud no ning adlaw praying nga ang imong decision karon paminaw nato nining mensahe niya dawat sa pulong sa Ginoo mo gyud ay maghatod sa imo ang future. Mupili ba ka sa mga worldly things, worldly possession, or pilion ba nimo ang mga
heavenly things nga maghatod og kasiguruan sa atong kinabuhi. Og dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat kaayo no sa mensahe ni kabuntaga. Ang Dios gyud magapanalangin kanato no sa walay katapusan. Og dalaygon gyud ang Dios niining tanan. Og mga kaigsuonan, salamat gid kanunay sa inyo ang pagsuporta niining atong morning devotion. Salamat gyud sa inyong pagpaminaw. Ang Dios gyud magkapanalangin diha kanimo. Ang time nga imong gi-allocate niini sa pagpaminaw, dili gyud na mo labay nga kawang mga kaigsuonan. Naagyoy panalangin nga madawat nato mga kaigsuonan as long as willing lang gyud ta no nga modawat, willing lang gyud ta nga magpa-correct, willing lang gyud ta nga kining atong dawaton sa pinaka kasing-kasing ang pulong sa Ginoo ug ato kining ikinabuhi. Ug dalaygon ang Dios sa walay katapusan hangtod ugma mga kaigsunan, and please don't forget to like, comment, and share and follow for more no aron daghan pag yung mga anak sa Ginoo makadungog sa iyang mensahe. Amen. So God bless. See you tomorrow.